So buntag na tanan guys, magdungag sa kog saging diya. Sa mga labaman meron, so magdungag kog saging kay ron nami ibawon. So adlaw rong Sabado dahil sa mo guys. Ting laba na mo. Basta adlaw ng Sabado mo may imong ting laba. Kaya ka sa mga saging guys ina sa kabulig ni. Sa kabulig nga saging. Kami ni si Zakag gagmay pero grabe guwang nga kaadyo. Guwang ni kaadyo guys. Ano mo bawon nun? Wala naman ni ang kaano na to mag ang kaya ba so darak magkuha guys ug ang isabaw dadto ara man hinaga ning uwan ganina abi ko daw og kusog uy wala lagi Yan na guys, kaya roman ang nani. Sama ka yung mga manok, basta nga rin buntag sa job. Yan na guys, nag-andam ko sa mga labhunan. Yan na. Ready na nahaag amang duha ka basket nga labhunan. Uniform sa kuyas, uniform ni Kimi. Jak ribed mga nuog. Japanese 19 purgatin. Mga labhunan na ni. So na guys. Labhan ni na mo ron og hurot guys ka roma. Hinlo na dahil sa mga basket. Luto na guys. Hanggang mga kinadagkaan nga saging. Pananan nila man pero lami ini sinjang saging. Bantak nga gagmay ba? Bantak ni si Zang agag matoy. Ang tanin jo. Kita man indadin ka sa maning ibawon dato sa labhanan ro. Labang ni sa jo. Humanik sa jo ni mga kalabhanan. Punit yes, punit. Sampa bugno-bugno. Project. Maho guys, kaan sa skin kim muna sa aming mga tos labhanan kaya arong na energy. Ano na energy maglangoy-langoy? No. Gua ada yang langoy. Tidak ada ngana. Magdas life jacket ha. Di magdali mo. Na mo na kinahanglan magdajud no. Guys no. Mahaw sa mong bajing gamay guys. Sa nimo. Gatas. May setan. Naluto butangan og milk. Ama kuyas guys, ang ilahang tarya ron manghinlo dares bahay inja ni kahuman. Magkuskus sila datos katong among kinuanan sa katong ilatong kuskuson tong kinuanan na mas gaut. Kuan ba basta katong bitaw masamit-samit na kilid. So ilatong kuskuson din. So ilang ito ang doon trabaho. Pasilong sa mga buhiin. Ngaraan ka so. Ay tutot para utot ka. Tabangan nila sa kuya ron nilang kuskuson. Karong hinlo na ba? Bati Kuya Kinkin. Kuya Kinkin na ng kuskus guys. Di lang siya mag-ilis. Batikin. Sa doon akin. Kaya da. Ano may gani. Mura na itang tangan. Madaplin. Kaya ka mag-idrautan guys. Na. Umalis Kuya Kinkin. So Kuya Kinkin na rin napit sa gawa sa bathroom. Si Kuya pa na sa bathroom. Bati ha. Magkabaw ya ha. Hindi ipasilong. Kuskus ko ya res kuan dark steady dali ra na kuskus ya Tago naman sa pantangan guys kani apa sa tunja ha maligo mungkin tanaw guys ya lihi ay jang lihi daning kinkin kay crabs Arga nami guys moto na mis papagabril kay rong humaday amang labheunan mo apas ra jang mga kuyas Ito Manila kuan. Manila dadto. Sa pasilong na sa mga buhiin. Ay. Yata na ko papagabril ko na. Pa to pay sa kaplangganang dake. Ag sa kuan pa to pa. Pamutang sa rin na badaan dadto. Iduno na ang sabi. Karang may mo puli. Madyo. Ha? Ang laban na sila? Ah, madyo ra pod.
Laban na sila kay Das nangaga grabe kasi up ni Dari. Ulit pa di ay. Lagi antag na sa kainitan. Karina, balhong na to. Hindi. Na. Lali na naman ta dun eh. Ta. Masang balik kag among labunan isa ka dump truck. Isa ka dump truck labunan. Ba sabi guys. Isa ka dump truck labunan. Ready na. Ready na. Di bangka? Yan ang mga kuyas dari Humana Manila. Manila o kustos sa mga yan guys. Ano sila dari CR. Batis, hindi hukas sa bazod. Marang mga nagpaglawas. Hindi nila maghihukas. Balik kami guys. Sinalabahan ko pag-abrid. Huwag may daras planggana. Ha, magatang saging ni mo ibutang pa. Mana laban ni? Ya harap bitbitan pa. Kamu na magbang. Dah guys, ada laki agak membersanan gitu. Anak akal. Bisa. Oke, ra ganda pa. Pero plaster kuskusunon. Ganda ni. Yes. Hi guys, tulang bantag. Okay. Maglaban ang mga konsol guys. Kaya ang mahulot na yung maglabunan nga. Daghan na askuan. Oke. Tempat. Wala dyan tayong sanina pa. Wala na atong suot ng bantag. Na, okay na. Bang. Ano na? Bang eh. Sige, sige. Ada. Sige, pwede na. Pwede na, tara. Nay. Hey guys. Tara, mga kasunan. Hay, abot talaga dun, me. Hi guys. Mazoron kaya di mo kapit na baba. Na yan. Paghinay ha, kaya sa mahagbang na pagkarad to. Ito yung ambak una kang matagak. Bali na mga ganang butong. Maghinay ka dyan inig ambak. Karoon mga diksutong ubos. Hinay kimi. Hinay. Purple. Twink. Luksobi. Yee. Ama doon na kay lalin-lalin. Hinay. Itsa dari pa. Daray butang na sandig. Tangan og ana. Day taklap pa dana no. Ay pauher tog laba. Kanay taklap. Kana guys agamang kortina mangitaklap. Kay arong kuan. Langoy-langoy na ko na siya enjoy ka jo. Ana, sus na aramaday ng pandungan ng dita mga pagta sa init at bang mandaris koan sa do pagani at bang nas init insan ni mga alas 9 hindi na nun sa mo init na ni di na kaya na may landong dari alas 9 nah tinggal kayo mong kuan gab amigo. Laban na pod. Laban na pod. Laban dulu ya sa Sabado. Laban tayo dulu sa Sabado. Labunin. Dua ka basket o sa kapalangganan. Kila ka muna. Laban time na pod. Ayan, laban na ni. Wala ka kumana ito labunan guys. Ato na ko ama. Ha? Ato na. Hani? Ano ang pando? Pando? Guliti. Ako ba na? Landong ka pa? Pandungi mo, wala ka maitom. Agit. Ayo landong. Ha? Dapat na ka na pa. Adi, doon ka magumuwan din ang puti.
Berasi deh, di patay beras. Pwede masih may palisdan og sipir pa kaning may bursa dani. Palisdan og sipir ka sayang. Hey, berasi. Kana guys, na may binanlawan kana ikaduha na ng basket. Kana nas item na. Ihatod na nas Papa Gabriel or mahayhay na jada pa mga kani sa bununon pa na pati tong nas planggana. Kare sa bununon pud. Na mga tanin jug saging, mga snack sa mi, kapit na nas dis. Snack na guys. Naka pag imong itlog. Naka pag kunog itlog na kin saging. Unta. Okay. Nog. Dako pa yung ulang sa saging. Ngaon kimi. Ito na kumakaan madlam. Nanta guys, dia saging. Ay guys. So ako na magka-square kin na to ta. May tabla. Ay Papa Gabriel, hatod na mo pa? Kupon, nakapag ko. Anta. Paghinay. Ya, mama natin karong Gantok eh. Gap! Ah, tumikimi. Langoy na. Mali ka pa ko yung kalakan ka. Snack sa akong guys, kay katas na. Katas na, kuto-kuto. Kanta. Ikaw. Puti. Apa yung mga puti na balding puti. Lang mga uniform. Lain pa tulad tong kuan do pang-un. Manakadad may glaba guys. Dito Lord. So anahay-hay na ag uban. Oh, padung. Hay na. Dari pud naghana na pud nahay-hay. Kada. Na guys, ag ubang hinay-hay. Tapod ag ubang hinangir. Gubang nga mga hinangir guys dari ang uniform mo naman ni di ni sa ibuad sa init karon ni siya mo kuspaw tirin sayal ni kimi-kimi na pati ng mga item tapos balde ug daris basket tamo pa nang ipang hangir mga nangaan sa mi guys kay grabe ra nang katasa mo ko ka kadapan nagajago pang hay-hay guys ana ilang mga uniform makuyas tapod ka kim-kim tulad to tapod to na mga hinay-hay uban tapod ito pa dito spikas. Muna. Hay-hay na. Naghag, labunan. Ya pa dyan. Naringan to, padung. Ta. Ako rin kulit na. Ito guys. Nilabhan pa more. Hurot na gamang nilabhan guys. Amang labunan di ay. Hurot na. Salamat ka do Lord. Punog amang hay-hay. Puno amang mga hay-hay dyan. Puro. Kanina pa naman daang kim-kim, naglumbay na. Diyan, sunod mo lagi ka, saman ka. Banta. Yung hapon ko. Lagmi na to guys, kaya mga migmangga. Yung hapon ko gapin ma. Kami kim-kim. Halilo ka ko. Basta na yan. So sila na to guys, muhaog kanang na ay mangga. Matumi. Nga jumi. Ito Tara guys, batang kuan badji. Batang unggoy. Batang naday dana gay aw hala to Yang mo migmanggas kim-kim guys ya. Liba. Hawak kim. Kuan manim. Asa na piti mo itsa. Hihi. Yan na. Tagdi batang lagi. Hawak pa na plin. Dito tayo ba to? Uy, susun resip duha ka buok. Isa ba kayo mga kawa ko? Dito. Sawa niya. So may nanaka to mga unggoy guys to Para. Tasa ba? Sangkuan. Hay diara. Hay bahalag na buak basa kay. Ha? Sige. Huwag. Tawa na. Buak. What's up ba? Doon sa kuit sahi. Baka sa mo. Lago buta ba? Nah guys ya. Mungkin dia pa yung tigtapok sa baan ka zo. Tuwagat to daghan.
Magdi. Kakuan to kang bugard. Mamatagak ba? Pag hinay ba mo diya ha? Sa. Diya. Makalingaw guys mang uguan mangga. Mana niron hara to padung. Hara na pahak. Hoy, ginoom ray ho si patabangan. Hoy, ginuko. Atsutsigsiga ba ka sa maigo ko? Hoy, ginuko. Hagi mo guard, hamang imo guard. Ha? Highway na kuha. Zigzigara guard. Zigzigira. Sus, ginoo mga buno. ag mga kuan may nga tagak guard. Wop. Moto na guard. Hagbeng. Hangi po ko agi mo guard han tapukon. Kimi ket han tapukon ka bung guard. Kunit. Lugin ko. Nar ka. Asa tapukon ang imo. Mas bugard to anak ka. Agdari da guard, way bunga guard. Dari ah. Ano man day bunga di guard. Baho lamang tai na siguro tiglibangan dani. Ha? Lojo di arah. Kimi Napod. Na guys. Pinuwakan. Kim ngambak na mamangki Bati guard, hang kita po kag imo guard Guys, ang kabugard Lami din sa manggaha, nakalimot kung sa ganda ni manggaha. Narandagan na bunga guys na di lamang ko kaabot. Napod. Daga kinog di Butang daan ha, ayaw pa Naghanal ba dari ko jegjegan ra tang-tang ano. Loy, into kay mo dagdag sa kang ila bisa. Darag kang bugard Ano guys, sa gamang kuha. Ito na may. Dali batang agi na ni ama. Dali batang agi na ni na. Uli na may guys. Kadung. Mas la bugard to. Wahi. Uli na dun may guys. Ay kaniaka. Dapat kadung singat ito sulod. Yes. Magisi man ang gamang kuan Dah kanin Paghagbang mo good. mo. Ayun. Kila minig inaw ni. Tapos ano? Lami pa? Kuya. Lagi mo Kim, lami Kim? Ha? Guys, ngantang mangga. Hindi, Kanina. kilawan ko ni hilaw-hilaw. Ngod din. Wala ka sindarkin be. Maikin. Puti pa mga si dyan Puti pa. Kutro ka po ako. Hinog naman to. Kanpa.